Unsa man si Papa, oy. Sus, pila naman katuig gikan pagkamatay ni Mama nga hantod karon wa pa gyapon siya ka-move on. Sige gyapon siya gisgot ni Mama. Nakita iyahan lang tang mapasagdan. Oh no. Nay, ginuktok mo ka. Ra si Papa manggudya oy, lagot kaayo ba? Ang papa mo. Wala na siya time nako kay sige na lang siya hubog. Kada adlaw hubog, buntag udto hapon hubog hasta paggabi kay wa pa siya kadawat nga namatay na akong mama. Pila ka Maunay tuig na. kadaot si mong amahan. Kay di gid siya magkadawat hantod karon sultian pa lang ti kaday. Unsa man niya? Sayang kayo nga nganong kana pa gyud imong namahan nga ako may tagi gugmay gud tinuod sa imong inahan. Hantod karon dili mo ganit ako siya po kadawat pero ako na lang gidawat tungod og alang niya nga naa na kanilutaw na ka nga usa ka anak. Pero day nakoy pamaagi para nga mawasan ang imong amahan. O unsa man na iya? Magkuyog tanga to. Kay bisig wa ko kasaan niya. Siya rin nakasaan ako. Kay iyang giilog ang babay nga tinud-an naging nahigugma rin ako. Ya ako mahigugma. Abot, pasabot, ikaw din gigugma ni Mama. Oh, Ikaw dito nga laki nga pirmi niya higutan nga anak siya nga. Bantay lang dito na akong tawhan na bakit ang ito na akong bakter, bakit og lang kung ano mo dito na eglas imong inahan mo. ako to. Ito ya. Ako to. Wala galangguan ba? May hapon ba? Ako to. Oh, so karon maluoy na lang sa kunik Papa kay siyempre mo di wa siya kadawat kay sayang kagwapo ang gigugma sa akong mama. Oh, sakto gid akong Papa jud ay pila sige ya taliya atong Di, tabangan akong napasay ko Papa. istorya, day. Unsa man na ya? Kato si papa nimo. Oh. Ako ang atuon. Kay haron sultian ako siya. Ug ngano ug unsa. Aw sige ya, ikaw bahala ya basta kinahanglan nga makuano jud na ang kanang kasakit ni Papa jud mawagtang na iyang kasakit kay gusto ka nga mabalik na jud ang katong Papa nako nga katong grabe kayo makadaog pahalipay sa tao maglipay sa tao mo to kung gusto ya tanan ya. Ganahan sa ko nimo kay pareha kag naong sa imong inahan. Litaw pa man ko. Mao ba? Paitan yung kahintang. May paihubog-hubog ko lang ni kay. Oh no! Kung maghubog-hubog ko, mas masamot kung kagwapo. Paitan yung kahintang nga sa puwag pagpuyoy. Ang akong anak, kay sige na laglaag. Pa. Ah. Saan naman sagka? Mo lang jud na imong trabaho pa? Pa. Sige na lang jud ka og inom. Ganong nasipit-sipit na yung tawanan sa imong kamay. Kuyog siya na kung ako siya gusto isulti nimo. Ikaw man na kailangan trabaho. Sige na jud ka og inom na mo jud ka batcha nimo ba? Bahalag mamatay ko, maluyong ko sa yuta, ngayon ako ang imong inahan upang sa kiubos. Lagay mo mama, puro jud ka mama, magusto na ko anak ang nimo. Bye. Sayang yatay. Tanong mo kidas ko galingon mo na tuwanan sa galingon. Pwede kasi isulti lagi nimo sa siya pa. Wa ba ka masayon? Sayon na ko sa kamatuoran. O gani nga nakasabot ko nimo magay tabangan di ka nga makamove on na ka ba? Move bye. Basta ka ng tawhana magpakita na ko, mas musabot ang akong problema. Bay, paminaw sa nako. Bay, ningon ani. Kutasan ko pa ina sa ko bay. Walay inom, way tagay. Ako na sa inom niya. Si Anto sa mong sanuhon ko ng problemahan. Patim na sa lagi ko ba. Ayaw mag-inom. Aron makasolte ko nimo sinuon. Sige. ko sa siya pa. Kunya. Hanga. Kung sa'y lami sa mga asawa. Bitay. Kung sa'y lami sa gitagay ko lang po. Hanga bay. Hanga. Inaanak ka. Ang akong kasing-kasing samtang nangasawa ko sa akong asawa nga ikay gihuna-huna. Mauba bay. Mabitan ni nga Rico. Na ako sulti nimo. Bisig wala ko isa. Mangayo ko pasaylo nimo bay. Nga ako'y ginahuna si mong asawa. Bisig tuwa na pa siya sa laing kalibutan. Maubitaw ng problema karon. Kay samtang magtundya ko sa akong asawa, ang imong naong mo makita. Bay. Unya karon ang akong anak nasan maoy imong lumpungon. Dili man ako gilumpong bay. Wala Kay pa, oy. patay naman imong asawa. Niya pareha magnaong niya. Kami na lang mo'y magdayo. Mamatay ka, mamatay. Mamatay ka, mamatay.